Pagpamaligya sa mga night market vendor sa Daumar Street sa Cogon area sa Cagayan de Oro City ipahulong sugod karong Pebrero 3. Rason sa LGU ang naghinubrang paglapas sa mga vendor sa gilatid nga pulisiya. Ang report ni Cyril Chavez. Sugod Pebrero 3 ning tuiga, higpit ngang bawalan sa Cagayan de Oro City Night Market Management Committee ang pagpamaligya sa mga night market vendor sa Daumar Street sa Cogon area ning syudad. Sumala kang Attorney Edgardo Uy, kinsa nangulo sa mong committee, nga ilang na desisyonan among suspension human nga ubay-ubay ka mga polisiya na ang nilapas sa mga vendor sa mong dalan nga ilang gitagana. Matod ni Uy, pipila ni ini ang sobra kadagko sa mga tent nga milampas sa ilang gitugot. Lampasab ang plastada sa ilang mga baligya nga miresulta na sa pagbabag sa tibok 2 lanes nga dalan. Ug ang giingong pagbinastos ug pagpanghulga sa pipila ka mga vendor ngadto sa mga empleyado sa LGU nga nagapangolekta og sukay o bayad nila sa LGU. Hasta ang kolektor gikasaban, lugar gising kasingkahan nga dili lugar maayo. So basin lugar sila na ang gaingon nga isuspenso sa ami kay aron ma-realize namo nga naday daghan sayop. Sagad sa mga ginabaligya sa mga night market vendors ang dry goods sama sa ukay-ukay, sapatos, aduna sa pipila kag ginagmay nga street food. Nakikpulong na ang komitiba sa nagkadayang ahensya sama sa Kukpo aron maplastar ang himong operasyon karong Pebrero 3. Nga unsay mga gabayan atong subayon, dili nato noon kanang baliwalaon kay moabot ang panahon nga kana bitawng di na gid madala sa inat-inat na morning resulta. Sa karon, temporary suspension pa lamang ug wala pay adlaw kung kano sa tugutan pagbalik ang mga vendor. Apan usa sa ginakonsidera sa committee nga dili na pabalikon og tinda katong sagad nga mga malapason nga vendor. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.